Mitabok na sa Visayas ang bagyong Verbena ug sunod nga ginatumbok ang Cuyo Islands. Sa latest bulletin sa Pag-asa uling nasiplatan ang sentro sa bagyong Verbena sa coastal waters sa Magsaysay, Palawan. Gisaka ang wind signal number 1 sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Northern ug Central portion sa Palawan. Lakip ang Kalamian, Cuyo ug Cagayan Silio Islands ug ang mainland Masbate. Signal number 1 sub sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras ug western portion sa Negros Occidental. Sa latest track sa Pag-asa, gipaabot nga muagi ang bagyong Verbena sa Cuyo Islands karong hapon, una maglandfall sa northern portion sa Palawan sa gabii. Base sa datos sa Metro Weather, dunay katag-katag nga pag-ulan sa Mindanao, sama sa Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Barm ug Soc Sargen. Busa mag-igmat sa posibleng pagbaha o landslide.